Tanod sa barangay Labugon, Dakbayan sa Mandawi, gipasangin lang ng naghupot o nanion og armas di fuego. Apan ang maong barangay officials di makasugod sa ilang investigasyon kay wa may reklamante nga mipatimaw. Anang report ni Nico Cirino. Sa sesyon sa Mandawi City Council, duha ka semana ang nakalabay na kalendar ang kabahin sa reklamo batok sa tanod sa barangay Labugon. Sa suwat nga nadawat sa konseho sa syudad, gireklamo ang tanod nga giingong naghupot og nagpabuto og armas sa may sitio San Jose. Girefer na ang suwat sa komitiba aron masusi ang reklamo. Apan sa iyang bahin, ang kapitan sa barangay dili makalusad og investigasyon kay wala pay reklamante nga mibarog batok sa ilang tanod. Nanawagan siya mupatimaw kini sa ilang barangay hall. Ang tanang yung mga kaso sa masangat lang sa barangay, ako maginati manon. Pero sa una akong pagpatawag, may mga pangaan dito nga gi-attach. Pulos sa mato kuan kanang reklamo. Pero hirsi. Ingon na, unya mo lagi na kinsa kay nagkuan ato. Mato di manatad, wa man gyud gitugot nga ang mga barangay tanod maghupot og armas. Dili mo guna allowed pagpadag armas. Ang daduna na mga batuta raman. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Cirino, Balitang Bisdak.